Dakong tipak sa bukid na tumpag o gamitabon kini sa kalsada sa bukid ng barangay sa agsungot ning Dakbayan sa Sugbo. Wahinooy na angol o nagkalas atol sa nahitabo. Gituhuan nga epekto sa pagtayog sa yuta ug sa pag-uwan-uwan ang hinungdan sa landslide. Alang sa dugang detalye, aniya ang report. Ingon ini ang sitwasyon sa luway agsungot sa Dakbayan sa Sugbo human na tumpag ang buntod. Nagpasad na ang mga dagkong bato sa dapit. Maayong pagkatipak sa bukid dihang nibigay ang tipak sa bato nga mitugpas kalsada. Pasado alas 11 kagabi kini nahitabo hinuon layo ra ang mga balay dinhing dapita. Kini ang bato nga natipak no nga natumpag diri sa barangay agsungot nga higpit nga nitabon sa karsada. Gituhuan nga usa sa mga hinungdan ini ang nasinati nga sunod-sunod nga pag-uwan o katong pagtayog sa yuta niadtong nakalabayng adlaw. Nami gikuan lagi ini nga kaning amo lang ning ipakwari kay tungod kay hapit kada tuig labi na kusog kayo ang uwan magsige ni siya garya. Gisusi ang dapit sa mga opisyal sa Dakbayan sa Sugbo uban ang senior geologist sa Mines and Geosciences Bureau o MGB. Matod ni Engineer Russell Bryle Anthony Lanzadera nga volcanic ug magmatic ang matang sa bato sa dapit. Hinuon, tun-an pa nila ang ubang mga data nga iyang nakuha. I-check po nato asa ni na aning fracturing, no? It's either if nabatay presence of structure, so mga mga details na kailangan namo i-research sa office sa available maps namo like existing namo na geologic maps and if naay mga existing na structures like fault. Samtang dunay rekomendasyon ang Committee on Infrastructure sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo. Akong kanon ipabot ang report kang mayor, no? Total closure kita dire, temporary total closures. For the meantime, based on the assessment sa atong MGB, no, dili pa gyud siya feasible safety nga agian ng dalan. Gipaniguro usab sa mga opisyal nga hawanan og dali ang dapit aron makaagi na ang mga tao nga mosulod gawas agi sa kalsada gikan sa mga silingang barangay. I recommended road closure sa tibuok gyud dito sa entrance gyud sa Binalyo unya diri sad sa agsungot kay tanaw na to klaron mong kayo nga mutagak jud. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.